tibuohan nga kasulatan, Tibuok nga kasulatan, gitugas sa Dios ug may kapuslanan. amay kapuslanan, Alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanudlo na sa tanan, alang sa pagpamadlong, kini murag sakit ni, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Karon ang tao sa Dios nga mahigpit, masinanggapan alang sa tanang maayong bulbaton. Revelation 22 verse 18 to 19. Akong pasidanaan ang tanang magpatalingho sa mga pulo sa propesiya ni ining pasahuna. Nining basahuna, Kung adugay magadugang niini, kung dunay magadugang niini, sa unsa, bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang hampa. Isuka ni ining pasahuna. Ops, murag sakit kay ng bersikulohan, no? Kung imong dungagan, dungagan po sa Dios og hampak. Naghisgutan. Dili lang nabunal, hampak yun. Nga gihisgutan niining basahuna. Padayon? Kung adunay magataktak ug mga pulong, gikan sa mga pulong sa basahon ni ining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin, diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi, o diha sa balaang syudad. Hisgutan ni ining basahuna. Duha ka mga importanteng pulong nga gisulti diha, ang magadugang ug ang magakuha. Unsa di ay angay buhaton, dili na ta angay mudugang, di puta angay nga mukuha. Kung unsay nasulat dinhi, mao gyud nay atong tumanon. Sa diha nga imong dungagan ka sa hampak. Kung imong kuhaan sa bahin, sa kahoy, sa kinabuhi. Busa, unsa may daling pagsabot day ni pastor. Kinahanglan kung unsay nakasulat sa pulong sa Ginoo, dili na angay natong tuison, dili po na angay natong supakon, angay gyud na natong tumanon. Ngano usahay sakit tumanon tungod kay nabilanggo ang tao sa tradisyon o gigapos sa relihiyon. Sa diha nga ang iyang relihiyon wala natakdo sa Biblia, daw ang pulong sa Ginoo supak nila. Apan ang sibisan kinsa nga nagatuman niini nga pagailhon nga iyang iglesia, kadtong mga tao nga nagatuman sa iyang pulong, dili lang nagabasa, dili lang nagapamati, apan sa Revelation chapter 1 verse 3, bulahan ang nagbasa, bulahan ang nagapaminaw, ug nagatuman niini kay ang panahon hadol na. We are not bound by any kind of tradition, but we are bound by the Spirit of God. Dunay mga tao nga ang pulong sa Ginoo ilang ipahaom sa ilang kinabuhi. Unya sa diha nga dili mahaom sa ilang kinabuhi, dili na nila dawaton ang pulong sa Ginoo. Ang tinuod nga modawat sa pulong sa Ginoo, sa diha nga ang pulong sa Dios nga daw sakit sa atong igdulungog, apan mao kanay gikinahanglan aron atong madawat ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. The Bible said all scriptures. When we say scripture, is not only based in the New Testament, it's also cover to cover. It's all about from Genesis to Revelation, Revelation to Genesis. That is called Bible. Gitawag siya Bible or Biblos because it was composed of many books. We have 66 books in the Bible. So therefore, the Word of God, we should say that the Bible is the Word of God. Since it was the Word of God never changed. The Word of God never commit
errors. Why sayop sa pulong sa Ginoo apan kini mao'y tambal sa mga nangasayop nga pagtuo. Ang upan mingon makabuang ang Biblia apan ang Biblia mao'y makatambal sa mga buang nga mga tao sa ilang kinabuhi. Akong buti pasabot niini dili ka ng mga buang nga naglakaw-lakaw sa dalan nga mga hugaw ug mga naong dunay mga buang na disente nakabarong apan kung ang pulong sa Dios dili nato mapaymutan sa atong kinabuhi mga igsoon nagpabiling kang buang sa tubangan sa Ginoo kay mingon ang Ginoo sa iyang sinulat ang sibisan kinsa nga nagapaminaw ug wa nagatuman sa akong mga pulong gipakasama ko sa usa ka taong buang-buang nga nagpagtindog siyang balay ibabaw sa balas apan ang sibisan kinsa nga nagapaminaw ug nagatuman nini gipakasama ko sa usa ka taong butan nga nagpatukod siyang balay ibabaw sa bato. Ang tinuod yung mga tao ni Kristo, ang tinuod yung mga Kristohanon kadtong mituman sa iyang mga pulong.